kami. Mga igsoon ng inusumita sa atong mga sala, arumaan kita alang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Ikaw ang ipadala aron pag-ayo sa mga mahinusulong, Ginoo, kaluhi kami. Ginoo, kaluhi kami. Ikaw ang miyanhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluhi kami. Kristo, kaluhi kami. Ikaw ang nagalikod sa krusamahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluhi kami. Ginoo, kaluhi kami. Kaluyan kita sa Diyos kung nakagagamit sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dahil ang magkakita niya ngadto sa kinabuhi tayo. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, nagamuyo kami, tanawang iyong banay o pagkatapos pag-imo nga ang iyong yatagan sa grasya sa pagtuo, makadamot sa bahin na walay katapusan. Diya sa pagkabanaw sa iyong buktong anak, kini ang iyong ipangayo, kini ang ipangayo, pinagi sa Panginoong Jesucristo iyong anak, mabuhi ug halo at kanimong sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahapon. Amen. Kinudlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Giuyunan ni Saulo ang pagpatay kay Esteban. Ni anak kay Adlawa, nagsugod ang mapintas na paglutos patong sa simbahan sa Jerusalem. Ang tanang magtotoo gawa sa mga apostoles, nagkatigulaan sa mga lalawigan sa Judea o sa Samaria. Gilubong si Esteban sa pipila ka mga taong Jerusalem o nagminatay sila pag-ayo tungod sa iyang kamatayon. Sa laing bahin, naningkamot si Saulo paglagdag sa simbahan. Gipaniksik niya ang mga kabalayan o gipanakop ang mga magtotoo, lalaki o babae, o gibalog niya sa pinagbuan. Ang mga magtotoo na nagkatigulaan ngadto sa nagkalain-laing dapit, nagsanglaw sa mensahe. Miadto si Felipe sa usa ka syudad sa Samaria, ug didto giwalihan niya ang katawhan mahitungod sa Mesiyas. Nagiusa ang mga tawo pagpaminaw sa gisulti ni Felipe, sa dihang nakabati sila kaniya ug nakakita sa mga milagro nga iyang gibuhat. Nangbula ang mayawa gikan sa daghang mga tawo ug naningit pagkusog ug daghan usab ang mga paralitiko ug mga bagol nga nangaayo. Busa nalipay pag-ayo ang tituok sa Maria. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang tibuok kalibutan musingkit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Ang tibuok kalibutan musingkit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Singkit kamo nga masaya ngadto sa Dios. Kamo tanan dinhi sa yuta. Awitit pagdayon alang sa lumaya sa iyang ngalan. Isangyaw ang iyang mahimayaon nga kadaykanan. Ina ang Diyos. Pagkamakataha sa imong mga buhat. Ang tibuok kalibutan musingkit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Ang tibuok yuta pagsimba unta ug mag-awit ug pagdayon kanimo. Mag-awit unta sila ug mga pagdayon ngadto sa imong ngalan. Umarin kamo ug tan-awa ang mga buhat sa Dios. Ang iyang makataha ang mga buhat dinha sa katawan. Ang tibuok kalibutan musingkit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Iyang gihimo ang dagat nga yuta nga mamala. Lata sa suba nangagi sila nga nagtiil. Busa magsadya kita diha kaniya. Nagamando siya pinaagi sa iyang gahom hangtod sa kahangturan. Ang tibuok kalibutan musingkit unta sa kalipay ngadto sa Dios.
Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus tingon ngadto sa katawan, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang moari kanako, dili na kayo tutumon. Ang mutuo kanako, dili na kayo duhahon. Giingon ko na kaninyo nga nakakita kamo kanako, apan wala kamo mutuo. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan, moari kanako. O ang moari kanako, dili ko kayo isalikway. Kay nanaw ako ikan sa langit aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako. O dili sa kaugalingon kong kabubuton. Kini mao ang kabubuton sa nagpadala kanako. Nga dili ako kawalan bisan usa sa tanan nga iyang ihatag kanako. O panahon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Kay kini mao ang kabubuton sa akong amahan nga ang tanan nga makakita sa anak o mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan o panahon ko sila sa katapusang adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang kagutom o kauhaw dili ramangin sa pagkaon. Daghan sa atong isip katawo ang igutom o iuhaw sa ugma, sa pansin o sa atensyon. Sunod sa akong klase, babantayan nimo nga ubay-ubay sa mga bata ang halata kaayo nga uhaw o gutom sa pagtagal. Tuyo nila na magbanha-banha o mag-alingasa kanunay sa classroom, not really because they are bad children, but given the benefit of the doubt, nangihanlan tingali sila ang pagtagal, pagkakiman o pagsabot. Isip ko sa ka-teacher, I can't put the blame on them. Kay kahibaw ko, kalagmitan sa ilaha, wala na inahan, wala na amahan. Kalagmitan sa ilaha, wala na hinikanan na natuto. Some of them, buwag ang parents, o nasa laing nasod ng trabaho, and they are left in custody of their grandparents or guardians. Sumala sa kasinatian ni mga bata, makaingon kita na mugudlan tangon ang kinabuhi. Dili ta mahimutang o lisod ipuyo kung gigutom o giuhaw ta sa ugma. Sa pagkakaroon tingali, we are restless and uneasy too in life. Tungod kay adunay kulang sa atong kaugalingon that only the Lord can satisfy. If my students misbehave in class in order to fill the void and get the attention they lack at home, uban sa atong mga gulang, solusyonan ang kabingaw o kakulang, pinaagi sa bisyo, sa paglaag-laag o sa pagrebelde para na magakop kita sa kagutom o kauhaw na gibati nato within. Mga higala miingon si Jesus, ako mao ang pan na naghatag sa kinabuhi. Ang muaming kanako dili na gayon tutumon. Ang mutuo kanako dili na gayon uhawon. Sa panahon na di kita mahiluna, sa panahon na maglisunda o hilom o uyo, kay adunay kulang sa akong kinabuhi. Magkaton na kita ng mosampit o mutuo kang Jesus. Kanunay nato siyang imuhon na dalampanan o tinugdan. He will satisfy our hunger and quench our thirst. Let us have a relationship with God. Pinaagi sa pag-ampo kaniya o sa pagdawat sa lawas ni Kristo sa Eklesia, matakbaw atong Espiritu, kasing-kasing o hunahuna. Wala sa makalimutanong utang,
o mga kalihukan, dili pinaagi sa makalibutanong butang o mga kalihukan, makaplag nato ang katagbawan. Muduol o mutuota ang Jesucristo, kay sulod sa iyang ugma o gahom, mapapas atong kagutom o kauhaw sa kinabuhi. Palihog manindog. Masalingkod sa kamangihatagon sa Diyos Amahan, ipadarag nato karon ang atong mga panginahanglan sa Panginoon. Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga namulo sa simbahan, magsaksi kang Jesus, nga mao ang pan sa kinabuhi ni ining kalibutan, nga gigutom sa kapangitan kahulugan sa kinabuhi. Mag-angkop kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga opisyal sa gobyerno aktibo manindabot sa kapangitan solusyon sa mga panginahanglan sa ato kapos nga mga kaigsuunan. Mag-angkop kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga sila nga nawala ang inahanglan ng Diyos sa ilang kinabuhi, maalimahan pagbalik sa santos na Eucharistia. Mag-angkop kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Na ang mga masakiton, makasinati sa manigugmaong presensya ni Kristo, pinaagi sa pagdawat sa santos na Eucharistia. Mag-angkop kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga imo ang tagisipon nga takos ug makuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-angkop kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga matuubon nga mihalina, nga mikalawat sa pan sa kinabuhi, mabuhi hangtod sa hangtod. Mag-angkop kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo diha ni Kristo, nga mao ang pan sa kinabuhi. Amen. Mga isuon pag-ampo kamo, araw nga ako ang inyong sakripisyo, dumatong ta sa Diyos na mahal, magagagahom sa tanan. Dawatan laras sa Ginoon sa kapisyudikan sa iyong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyong ngalan, alang sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos na simbahan. O Ginoo, ituon, nga mapasalamaton kami kanunay, pinaangin ng mga misteryo sa Pasko, aron ang kanunay buhat sa pagluwas kanamo, mahimong tinugdan na alang kanamo, sa kalipay nga wala katapusan. Kini ang pinungayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo.
manausap kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo ating Dios. Amay ug matarong. Santos nga mahal Diyos na tunay ug magagagamot sa tanan, ang ayong matarong ngayon nga magmalipayon kami sa pagdahi kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayon ni ining mahimayang panahon sa pagkabanhaw. Kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya puhunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo o diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa walay punong nga pagpanglaban. Si Kristo magiging kahalad na dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunay buhi bisan ipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, tuyog sa ilang walay punong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kaligtasan. Dahil ko nang nagaagi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kaligtasan. Santos kayo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang na santos. Ipadala ang Espiritu ang pagsantos ining mga gasa, aron mahimong inialang ka namo nga lawas sa tubo ni Kristo ang Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya ang pan. Ipasalamat kanimo. May pikas o nihatag iningat to sa iyong mga tinunan o bihingon. Dawa ka kininyo matanan o kan-a, kay kinimao ang lawas, nga ito yan alam kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kanis. Ipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag iningat to sa iyong mga tinunan o bihingon. Dawalan kini o Panginoon kamo matanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo may ula alang kaninyo o alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasayo. Buhatag kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik na. Araw paghandog sa kamatayon pagkabanhaw ni Kristo, naghahalad kami kanimo, Amahan, niining para sa kinabuhi o kani sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tumagay mo kami iisip na kayan, na muatuman o mualagad kanimo. Himuang kami ang mga lawan sa lawan sa dugo ni Kristo, magkahimu sa diya sa Espiritu Santo. Hinumduming Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang mahigpit kami niya sa gugma o pa ni Francisco ang Papa, ni Julito ang Obispo sa tanang mga pari. Hinumduming sa mga isuon na nangamatay, malaulong yung mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay niya sa imong kaluwi. Dala silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong damo. Kaluwi kami tanan. Himuang kami angayan ng makaampi sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan ng uli sa Diyos, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan ng mga santos ka nagatuman sa imong kabubuton, latas sa pagrigan. Uban kanila, amo ikaw madaygon, o amo ikaw mahimayao, pinaagi ni Kristo, imo anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, biha kaniya, ihatag na kanimo makagagamang Amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dugo o himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa Amahan atong gabiton ang mga pulong ang itulog ka nato sa atong manunubos. Amahan namong alas sa langit, pagdayeg ko ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunoa luwasa kami sa tanang dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kanino ang ining panahon na
aron tinabangan sa imong kaluoy, wali kay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Sa talaga paabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo naging ka sa mga apostoles, ang kalinaw ipilit ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ako mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, at agi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw mabuhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manasab kanimo. Ipakita ta ang panginig sa anak. Peace be with you. Kini mao ang kodero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan. Bulangan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamayo ako.
Magampo kita. Ginoo, patalimugin ang mga pag-ampo aron ang pagsaulo sa among kaluwasan. Makatama ka na mo ning kinabuhian ug makapadakan ka namo sa kalipay nga walay katapusan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Pag-ampo nato kang San Miguel Arcangel, kitang tanan. San Miguel Arcangel, tabangin kami sa panggubatan. Panalipid kami batok sa mga panlibo o pagsulay sa yawa. Mapaubsanon kami nagahayo kanimo, o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, nga pinaagi sa gahom sa Diyos, imong ibandod sa impyerno si Satanas, uban sa iyang daghang mga espiritu, nga nalibot-libot sa kalibutan, aron pagpukan sa among mga kalag. Amen. Prayer to our guardian angel. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dala ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.